Detalye na sa mga balitang lokal, dagan ang nangutana karon sa kalit nga pagsaka sa presyo sa petrolyo sa mga gasoline station diri sa Dakbayan sa General Santos. Mato ni Jordan Ferrer, usa ka gasoline station crew, halos matag adlaw adunay mga motorista nga mangutana ngano nga nisaka pag-usab ang presyo sa lana. Sumala kaniya kasagaran sa iyang ginatagan nga tubag mao nga adunay nagpadayon nga tensyon sa Middle East nga nakaapekto sa supply ug presyo sa petrolyo sa tibuok kalibutan. Gipasabot ni Ferrer nga bisan dili direktang apektado ang Pilipinas sa maong sitwasyon, mudangat gihapon ang epekto niini sa lokal nga merkado tungod kay ang nasod nagasalig sa imported nga petrolyo. Dugang paniini miingon si Ferrer nga mas maayo pa alang kaniya nga musaka na lang ang presyo sa petrolyo kaysa adunay mahitabo nga gubat sa usa ka nasod. Matud pa niya, mas dako ug mas grabe ang mahimong epekto sa ekonomiya ug sa kinabuhi sa mga tawo kung musamot pa ang kagubot sa ingon nga rehiyon. Sa pagkakaron, padayon gyapon ang pagmonitor sa mga otoridad ug sa sektor sa enerhiya sa kalihukan sa presyo sa petrolyo sa world market. Ilabi na sa epekto sa nagpadayon nga tensyon sa Middle East nga may usa sa mga dakong tinubdan sa supply sa lana sa kalibutan. Ari ma'am, gakatingala man sila kung ganun nisaka po ang price sa sa gasoline ug diesel. Eh kalit naman nagsaka ang price. Pangutan naman po sila kung ganun nisaka niya ang matubag na mo kay gira man sa pikas bansa. Para na mong maistorya ma'am, bala na magsaka ma'am basta dili nang ta magirahan. Mga gamat-amat ra sa saka ma'am, mga mag-price mig mga sa 60 61 magsaka mo sa 62, mga 1 pesos lang ang magdagdag ma'am og mga napay paabot ma'am nga mag-price pag magsaka pa siya mga 80 ang liters ma'am. Si Jordan Ferrer, sa gasoline station crew.